May hapon, mga igsuon, pasulod na kita sa Quaresma or Lenten season. Ang Lenten season, naglibot ni ining tulo kabuluhaton nga giingon sa Ebanghelyo. Fasting, prayer, almsgiving. So akong sulayan pagsumpay ning tulo, ug mo-suggest ko ug usa ka konkreto nga aksyon. Kay atong hinumduman, Kristiyano biata, dili lang ta dapat mamalandong ato sa buhaton. Ilabi na alang sa nanginahanglan. So unsa man kining akong suggestion? Kung pila ang imong budget sa pagkaon kada adlaw, imo siyang kuhaan gamay ug isulod sa usa ka alkansya ug imo ning sugdan karong Sunday. Dayon 40 days nimong buhaton. Mao na ang imong pagpakita sa fasting. Kanang mabati nimo nga kulang na imong busog. Apan imong gisakripisyo aron ang mas nanginahanglan maoy mabusog. Mauna ang fasting. Abi ninyo mga igsuon, kana daing fasting magdala pud nato sa prayer. Mao nang kada gabi imo pud ning buhaton. Kanang ma-realize nimo nga Lord, gutom kun wala ka, kulang kun wala ka, makasasala ko Lord, tahor ako, pasaylo ako. Daghan kang ma-realize. Og ikatulo, human sa imong tinigom after 40 days, imo ning ipalit pagkaon, school supplies, ug ihatag sa mga street children ug sa mga nanginahanglan. Diha nimo mapakita almsgiving. So mga igsuon, suggestion lamang kini. Pwede pod mo mohimo og lahi nga apostolate. Basta ang importante, tininuod kinasing-kasing, wala ta napugos, kay dili ganahan si Kristo ug magpakaaron ingnon kita. Okay? God bless.